Hello mga boards. Maayong adlaw ka na tong tanan no. A day in my life sayo pa sa kadlawon og wala pa mo sidlak ang adlaw mga boards. Nagdungag na ko og sayo og nagsidling og palya. Kining among gisidling na palya mga boards is dili ni kayo daghan tungod kay first time pa ni namong pagsugod og tanom or mag-garden. Ang kining yuta na among tamnan mga boards is dili ni kayo dako ug ang matanom ani na sidling sa ampalaya kay estimated na moabot ra sa 300 to 350 ka punuan kay lagi gamay ra ang area niya mga boards. Sa 3 to 4 days na pagsidling namo ani mga board is naa na gyud nga buhi. Ang uban tagas na ug ang uban wala pa sad kayo katurok. Nindot ni siya na klase sa ampalaya kay dagko daw kuno og bunga. Upat ka buok bunga ni niya kay usa na daw kuno ka kilo. Sa pagkasunod adlaw mga boards, nagsugod na kog pala sa yuta ug wala na ko magamit og piko ug budlong tungod kay humok raman ang yuta. Wala sa namo gipadaro ang yuta tungod kay apiki pa sa budget ipasuhol maong gimanumano sa alang namo. Kaning gipangpala nako mga boards is mao na ni ang tamnan sa maong sidling. Ang kining tamnan is moabot sa ni siya og 250 ka punuan sa ampalayhan mga boards no. Og gitamnan dayon nako og gibisbisan dayon aron dili malaos ang tanom. Nindot kayo ang tubo sa maong sidling boards. Maong ang pagkugi ra gyud ang yawi para makakwarta ta bisan garden ra ang puhunan og hago ug para makamotivate sad ta sa uban nga nagtanaw ani nga video. Pagkahumag tanom gipasundan dayog hambok og abono mga board. Ug mangutana mo og unsa ning abono ha? Mao ni ang nadugnas na uhot sa humay no. Ug ang tambag sa akong lolo na lami daw kuno ni abono sugod sa pagtanom kay himsog ug dindot daw kuno ang tubo sa tanom. Mao ni siya ang porma sa mini garden namo mga boards. Wala pa ni siya mahuman tungod kay butangan pa ni siya og pakatayanan ug nagsugod na silang pangatay. Buntag hapon ang bisbis ani nila boards no para healthy gyud ang maong tanom ug para walay mga laos ug mga matay na tanom. Mao na ni tanan ang natanom mga boards. Nindot kayo sila tan-awon basta mangatay na sila sa pakatayanan ug labi na himsog kayo ug dindot ang mga tubo sa mga tanom. Ni sayo ko og mata ug gisorbe dayon nako pagkabuntag kay excited ko makita sa akong hinaguan na garden ug kumusta na. Gisusi nako tagsa-tagsa ug wala bay mga damage gabi tungod kay hangin-hangin ra ba. Basin na nga bali ang iyang mga udlot ug mga sanga-sanga ba. Thank you Lord kay wala ra gyud maunsa. Nagsugod na ni siya og pamuwak mga birds no ug naa na sa din siya gitawag nila og batin-batin or bunga. Nangutana ko og tagpila na ang presyo sa ampalaya sa merkado mga birds. Naa na daw kuno sa tag 60, 70 per kilo. Okay na kayo no kaysa magkalinga og tambay katuog unya walay kwarta nga moabot. Ug samtang na garden ko nagpaabot sad ko sa result ug makahibaw ra mo ana. Ug salamat dahil sa pagtanaw sa akong nga video no. Ug mao ra ni akong giingon. No. Su